Daghang kay mga magpaabot sa tuang programa nga marunda, maaksyonan kining ilang mga reklamo sa pipila lamang. Gamay raman ni sila. Mga tricycle drivers nga mga maldito. Pipila lamang ni sila kay ang mga tricycle drivers kadaghanan din sa Digos, mga tarong og mga buutan. Serbisyo publiko man ang ilang trabaho. Serbisyo sa katawhan din sa Digos. Kay kita nga mga publiko, mga commuters ang ilang gialagaran umulan man o umaraw. Sa mga pedikaber nga tarong o sa manang mga pedikaber nga tarong, natural katong mo kanang mo subay sa balaod because no one's above the law. Musubay sila. Unsa man niya balaod ilang gisubay. Kining kompleto sa mga papeles. Meaning, dunay franchise. Ang magkuha og franchise, kinsa may nakakuha nag-franchise din ha? Daghan. Dili lalim, di ba? Og matawag po natog medyo dili sayon. Labi na nga dili lalim og dili sayon, kay naa yung kay bayaran. Magbayad yung ka diha. Dini sa tuwa sa dakbayan sa Digos mga higala, naatay mga pedicab nya kompletog franchise, mga siguro almost or more than 8,000 pedicab dini sa Digos. Kundi indaghan na kay na. Kay kung sa Tagum mga tong isgutan mga higala, naa sa siguro almost 5,000 ang ilang pedicab dito sa Tagum. Kita dire 8,000 ang katong dunay mga franchise ha. Wapay labot ang mga kulurom ha. Ang mga kulurom, ibutang na to ang mga kulurom din sa Digos, naa sa kapin sa kalibo. Alright? Na ay mga gipaabot sa tuwa diri nga mga concern. Concern sa pasahero o concern sa mga operator o ingon man sa mga driver sa pedicab nga kompleto. Reklamo sa mga pasahero na ay mga ipadangat din sa ato. Ingon man ang mga operator, ipadangat usab nila dinhi kanato. Doon na po ibag-o. Dili gyud ta mahuman ani ba na ay mga ireklamo sa ato dinhi, ipadangat dayon nato dito sa buhatan ni Sir Kapuyan sa Digos City Traffic Management Center. Aksyonan man gyud dayon. Di man gyud unya-unyaon. Di man mabtag 24 hours. Intercept dayon. Atubang sa complainant, ang pedikaber mo angkon sa iyang salaod niya nahimo mga ipasaylo, multa. Para nga di na gyud mo utro. Karon, ang ako karong medyo wala man kay ta nag unsay tawag wa man kay ta nag inistrikto no. Buutan man ang tirada nato. Hangyo, natural lamang yun ng hangyo. Walay problema, sige hangyo. Okay lang na hangyo. Karon gusto na kong ipalanog karon sa kahanginan sa mga naminaw sa inyo hadinha karon. Kung naa na pud gani maabot sa ato ang reklamo parehas aning gipaabot sa ato karon, nya mamili og pasahero. That's a refuse to convey passenger already. Pag ma-intercept na, panahon na siguro nga moingon na ta sa mga kinauukulan nga, Sir, kailangan ba gihapon niya ingani ang ato ang himuon? Nya inighuman og multa humana? Ikaw
nga pedicab nga namili og pasahero, kumpleto ba ka na ba kay franchise o kolorom ka? Di ba? Ing ana na pud sunod unsa man. Katong mga mamili inig-intercept ana nila pangutan-on. Na kay franchise wala. Ang nakaparat diha mga higala kung kinsa pa tong mamili maupay kolorom. Di ba? Kung kinsa pa tong kolorom mao pa to'y grabing violations. Ang pagkakolorom lang daan violation na. Grabe. Karon mao na pud na atong himuon para atong sutaon kung kinibang mga gireklamo angayan ba ni silang mobalibad. First and foremost, kung kolorom ka, wala jugay karapatan, wa kay katungod nga bubalibad, kay unang-una wa po kay katungod mamasada. Diba, masuko na ni mga kolorom sa ako, palungon nila ilang radyo. Parungon na nilang radyo, pero wala eh. Di man ta politiko nga kanang dapat dili ni sila masuko na ko kay makuhaan tagbutante. Dili man eh, wala man tay personal nga kasukoan ng mga driver kay musabot man tani nila. Ato ganing isgutan diri para unsa may solusyon ani nga maayo. Okay? Ing ane, kung panalitan, mauna man lang na itong kahadlukan ang mawad-an tag-listeners, bala na. Kung masuko man lang galing ang mga kolorom sa to, basta kainin ko, di man ni personal nga kalagot, mo ko kailaan na nila. Pero kabalo man mo unsag yung balaod, nya kasabot po lagi ta, nya pangilabuhian man eh. So ingani na lang na perminti ang atong gobyerno. Tungod kay sa kaluoy, tungod kay panginabuhian, ato na lang ning gisiyo ning atong balaod. Ay, kapuya ning. Ato na lang ning balion ning balaoran wa man ni pulos. Di man gyapon ni ma-implement di ay. Tungod sa kaluoy, sa word na kaluoy. Mura ra gud nag ibis nga ang sidewalk agianan sa mga estudyante, agianan sa mga tao, diri na lang, manglikay na lang ta. Bahalag matapsingan ta ni mga sakyanan. Kay naa na mga namaligya sa sidewalk. Tungod sa kaluoy, dili na lang po nato tanggalon diha. Bisag agianan na, gitindahan. Ala tungod sa kaluoy, nadungagan na pod. Tungod sa kaluoy, nadungagan na pod. Hantod na lukop na tanang sidewalk. Gisiyo na lang nato ning balaod. Katong didto kog Tagum, didto kog Panabo, labi nag didto ko sa Cebu City. Doon na gid sila yung mga lugar dito nga grabe kanindot, grabe kahapsay, grabe kahayahay tan-aon ba nga hamugaway kayo. Mga sidewalk nila dito wala gyoy mamaligya. Ayaw ko ing nagwalay pobre dito sa Cebu. Ayaw ko ing nagwalay pobre sa Tagum. Ayaw ko ing nagwalay pobre sa ubang lugar nga nagpatuman si kinay no vendors allowed sa mga sidewalk vendors. Dini sa Digos, dugay na ning gibuhi sa kanhi pa administrasyon, kanhi pang mayor dini sa Digos, hagbayaran eh. Kumbaga sa punuan pa ni ugat na ni. Mao nang ang bag-o na tong mayor maglisod naggabas ani unsaon ni. Dili ba? Balikan na to ang kolorom. Kabalita mo tong sa Tagum. Kaya moingon maguta din eh. Uy, sayang po na 1,000 baya na sila kapin ka mga kolorom. Saan na to na sila? Mga suko na nato. Ay sige lang, di man ta politiko, bahala nagdi sila maminaw. Okay raman sa to gamay ray minaw. O kami lang diri sa akong kaubang teknisyan, kami ray sa ray minaw nako. Okay ra. Ay palungon lang, magsturhanay na lang mi.
Di pa ta magsinggit-singgit. Ang importante, ang 8,000 ka mga franchiser. Sa may pilion na to. Dili maningon nga, kulba na to kaldero ni mga kolorom. Tagaan na to silang alternatibo nga pamaagi. Unsay himuon sa gobyerno, unsay gihimo sa gobyerno, ani. Nagtuo mapuko nga naay plano ang gobyerno, ani. Mo na atong balansihon ni sa ato ang mga suking tigpaminaw. Unsa may tan-aw ninyo? Ato na lang ni pasagdan, ato na lang ni bungul-bungulan, ato na lang ni tabon-tabunan sa itong mga mata ning tinuod niya isyu sa kalsada, sa mga pidikaber, tungod aning nanginabuhi lang in taon yung mga koloro, mga nasa 1,000 kapin. Dili na lang nato paminahon tong 8,000 yung mga kompletong franchise. Nya, dili naman po pwede mag-abre og franchise, pwede na lagi natong punoa. Pwede nang daghana og panalitan magsigig abrig franchise. Katong mga kolorom naa na po'y franchise sila tanan. Wala na. O so, hantod maabot ang panahon sigig abrig franchise kung dili gyud i-control. Maabot ang panahon din sa Digos nga mas daghan pang pidikab kaysa pasahero. Maabot ang panahon kung sigig open og franchise, maabot ang panahon og walay hunong ni. Maabot ang panahon nga ang mga pidikaber mukita na lag 50 ang adlaw. Igasolina pa, tapada pa. Bitaw, kung daghan kayong pidikab, mag-ilog na lang mo sa usa ka bukog. Karon, balikan na to. Nakahinumdo mo o ka nakabalita mo dito sa Tagumba na ay balao dito. Sige, mamasahiro gani ning mga kolorom, siti gyud mo. Karon na may nadakpan. Kabalo mo giunsa ang kolorom dito? Gipangitaan siya mga papilis nya kay kolorom man day siya. Gigabas ka ng gabas sa putaw. Gitanggal ang iyang sidecar. Giguroy ang iyang sidecar. Gitanggal. Karon ang iyang motor motor na niya nabilin, siya pa'y nagka-muriching og tanggal atong mga pothaw dito nga nabilin. Grabe. Karon gimidya nila. Naabot sa mga kolorom. Ang mga kolorom hadlok. Wala na sila namasada. Sensitibo kay na itong mga topic karon kay naagi mga suko ng mga kolorom ba. Pero ako alang yung itagaan ng pagtagad ang mga concern sa mga operator. So dinhi sa ato sa Digos unsa kahay maayong himuon. Dinhi sa ato sa Digos ingani siguro ang maayong himuon based sa mga gisulti sa mga operator. Pag nay madakpan niya kolorom, dakpon sa mga enforcer. Kolorom ka. Wala jud kay katungod niya mo biyahe kay kabalo ka kolorom ka. So dili siya nato ni kanang gamitan gyud og kining kumbaga kamay na bakal ba. Gamitan siya nato ni kamay na papel. Papel sa ta-waiver. Mupirma ka dinhi sa waiver. Nya kung madakpan pagani kag usab, langkaton gyud namo ning imuhang sidecar. Langkaton namo ni. So pagwa na kay sidecar, di nakakapamasahero. Mao pud nay dapat kay kulurom man ka. Puno na ba? Kumbaga puno na. Dili na pwede mo ra gud nagpalingki gud. Kung mapuno ng atong palingki, ang ubos ug ang babaw, naapay mo arkila, puno naman, asa man day ka? Paghimo og palingki imo, di ba, kung pilosopuhon ba? Paghulat kung maghimo taglaing palingki, didto ka. Pero kay puno naman wala na'y lugar. Kung gahi kag ulo, paghimo og palingki imo, anaon pud ba? Puno na ang atong kalsada. Tama na 8,000 na kapin ang mga pidikab. Ibutang na to mga nagbiyahe nasa 5,000, daghan na gihapon. Kung gahi yung kag ulo, paghimog imuhang kalsada didto pa masahiro.
Paumanggod na balaod, diha naman gukutob. Kay og pasagdan lang mo, i-open ang franchise, mayor. O sige, i-open na to ang franchise. Hantod sa maabot ang panahon malukop tagpidikab diri. Ha? Magdi na ta kaginhawa kay daghang kay pidikab. Agay. Inigawas na to sa balay, guot na kayo ka nagpidikab diri. Diba? Ikaduha, kining mga nagahimo og tricycle or sidecar kay wala naman close man ang franchise na kasabutan. Ngani, magpahimo kag sidecar sa ako. Muhimo kog sidecar basta ang gimando sa moa sa gobyerno kami muhimo ay sidecar, dili nami muhimo or katong tigpintura, dili nami mo pintura or muhimo og sidecar nga color yellow. Kay bot pasabot og yellow, pasahiroan na siya. Muhimo mi or mo pintura mi green, black, blue, red, basta ayaw ng yellow. Kay para inignay magbayis-bayis nga pidikab nga laing color, bot pasabot private na. Pribado nga pidikab na. Para sa pamilya lang. Dili pwede pamasahiroan, not for hire. Okay? Solusyon, di ba? Unsay kasulti sa mga operator, palakpak. Pero nagtuo ko nga dunay alternatibo nga pamaagi para sa inyo mga kolorom. Kuan man ang balaod para mani sa kaayuhan. Di ba? Kung ang balaod sa gulan nimo og luoy, dili na mo salir na nga balaod, dili na nato mapatuman kung unsay gusto nato, kung unsay gusto sa gobyerno nga makaayo sa tanan, makaayo sa kadaghanan. So ako lang ning gipaabot sa kahanginan. Kung napalang tay load karon, pwede na to tawagan ang ato ang mga otoridad kung siya na to pwede tawagan bahin sa gobyerno. Kay akani akong gisulti dire, concern kini sa mga operator og sa mga pasahero. Okay? Ato lang nang gibansay-bansay din sa atong programang Ronda Probinsya.